Pagkanindot sa unod sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos, iya gyud gitagaan og pabor ang mga pobre. Daghan kayo siyag mga saad alang sa kaayuhan sa kinabag-an. Unta matinuod na ni iyang mga saad. Ikaw nga nakadungog sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos, unsa may ikasulti nimo? Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga 2.5 million kuno nga nakalingkawas na kalisod ubos sa iyang administrasyon. 2.5 million ang nahawas na kalisod. Pero ako naobserbaran nga daghan man gyapon kayo ang nagkalisod mga kabombo. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga daghan ang nakapahimulo sa 4-piece. Pero ako naobserbaran nga nanaghan sad ang mga tapulan tungod kay dili naman manarbaho. Gasig na lang og tungit mga kabombo. Kay naa may ayuda matagbuwag gikan sa gobyerno. Sige sugal ang 4-piece itungit di mangitag trabaho kay gasalig sa ayuda gikan sa gobyerno mga kabombo. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga iyang gipadak-an ang sweldo sa mga trabahante sa gobyerno aron dili malumos sa utang ang mga government employee. Iyang gipatas-an ang ilang sweldo mga kabombo. Onya ubos sa Marcos administration matod pa niya walang gutom sa 2027. Buot sabton, wa na kunoy gutomon puhon. Inig abot sa 2027, matuman kahani nga wa na'y gutomon mga kabombo. Ubos sa Marcos administration ang PhilHealth alang sa mga masakiton, hilabi na sa mga naay sakit nga cancer, gipatasan usab ni BBM aga budget alang sa mga beneficiaries nga gikan kaniadto sa 100,000 gihimo na niyang 1.4 million pesos mga kabombo. Ilabi na katunay mga sakit sa cancer. Ilabi na kaning gitawag og breast cancer mga kabombo. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos, dunay dugang generic nga mga tambal alang sa mga masakiton nga mga pobre gikan sa 21 ka mga generic nga mga tambal niabot na kini karon og 53 ka mga generic nga mga tambal alang sa mga kabus mga kabombo. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga ang employment rate mi-increase kuno og 95.9%. Mutuo mo ani, daghan na kuno mga Pilipino nga maayo na og trabaho. Kining atong trabaho karon kuwang ra kaayo ang sweldo. Mahal ang palitonon o niya ang sweldo dili igo sa inadlaw nga galastuonon. Kini atong trabaho garantiya na lang kini. Garantiya na lang kini nga naay magpautang nato kay naa man tay trabaho. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga daghan kayo og mga benepisyo ang mga teacher pohon ubos sa iyang administrasyon og dugangan usab ang ilang allowance o niya ang mga teacher dili mo retire nga teacher 1 lang. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga bloodless ang war on drugs sa iyang administrasyon. Dili kuno solusyon nga pamatyon ang mga drug addict sa war on drugs. Bisan pa kuno pamatyon ang mga drug addict, dili gyapon masulbad ang illegal nga drugas. Unya niubos kuno ang crime rate sa Pilipinas. Mutuo mo ani nga niubos ang crime rate sa Pilipinas. Ako na obserbaran nga halos taga-adlaw na ay mabiktima sa pagpanulis, pagpangawat, pagpatay, pagpaglugos o uban pang mga krimen sa entire Philippines, entero Pilipinas na ay mabiktima sa krimen matag adlaw. Pero kung si BBM ang pasultion, niubos kuno ang crime rate mga kabombo. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga atoa ang West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay atin. Ito ay mananatiling atin pagkanindot pagkaistorya, pero atong mga kaigsuunan nga mga sakop sa Philippine Coast Guard, Philippine Navy, yano ra kayo nga gipangbuli sa mga Chinese Coast Guard. Apan dili man kapalag ang Malacañang, murag mahadlok man ang Malacañang, luoy kaayo ato mga sakop sa Philippine Coast Guard tungod kay haras-harason o yano rang bulihon sa mga insect nga mga Coast Guard mga kabombo. Tinuod kahaning gipanulti ni Bongbong Marcos sa iyang SONA, matuman kahani iyang mga saad sa iyang SONA, dili kahani paukiyab laning tanan kang Presidente Bongbong Marcos, basen pangpabuhi lang nis dugo ba. Nindot kayo iya mga saad o niya basen di na po ni matuman. Hangtod karon ang publiko
Parayon pa nga naglaom sa saad ni Bongbong Marcos nga mamahimong 20 pesos ang kilo sa bugas. Lain pa'y ato ang isgutanan sa contractualization. Hangtod ron, walay security of tenure. Ang atuang mga kaigsonan nga mga trabahante sa pribadong kumpanya, gumikag kang uban, dili ma-regular, contractual man, inig-abot tag-unom ka buwan, tangtangon pulihan na pod ang mga trabahante, mga penapod lain nga kumpanya, lokat na pod requirements, gasto na pod. After pila ka buwan, dili ma-regular, dili ma-renew, mangita na pod lain trabaho, gasto na pod, lokat na pod og lain na pod nga mga requirements kay nangapay na pod og laing trabaho. Unta matagaan og kasulbaran ang problema sa ato mga kaigsonan, ilabi na kining kontraktual lang ang ilang pagpanarbaho, walay kasiguraduhan nga magdugay sa kumpanya unya di gyud ma-regular mga kabombo.